Oh, good morning sa tanan diha guys. So akong pare guys, sa suko ron guys kay di pa wala tulad sa tubil ba. Ganina pa di sa pa ka oras diri ah. Yang sa may basog tini mo, pre. Tong mari pre. Ha, di pala tulad pag tubil. Si Jomar nagkuan karon acoustic. Di ko ang bata kanang wala pa exact na pizza. Basta kung si mana. Dabaw lang, dabaw. Oh, ya, sa Sandawa. Sandawa? Duhain mo ha, duhain mo ha, bar. Nakalimutan ko sa pangalan no. Eh, ikaw lang ako sa unya sa imo. Sidebar mo daw dak. Sidebar. Sa wakas kay nagamit iyang talent. Oh, pre. Saan basog yung pre pala tulad kag tubil. Guys, ako man storya ka ng dugay man gud ka na. Sorry kay guys, kaya nagtrabaho ko dito trabaho sa sugat guys. Pasaylo pa. Nya. Ayan, nakaulo ko. Di kalma lang ka pre. Paulo ko istorya. Ah, dali ra rin ka di ay ko ano rin ka kadang kayo, guys. kinahanglan rin ka mga palambi ng mga istorya di ay. Se, pagtubil na. Grabe si pare pagyan kayo tubil oh. Ah, Joseph mo, Oh. nakasali ka camping. Oh. Joseph, Si pare mo tubil ba? Joseph. Sa istorya na. Pero okay na pre, nananghid na ka pre. Okay na. Tubilan Ah, ako. pre, nananghid na ka. Oh. Okay na. Pangbiyan siya. Ah, okay na kay Kasi basig. mo pa nang hit. Basig mapareha ka tong isa ba na motobil di mananghid. Magkasaba na sad ka. Ha? Akin eh. Thank you for watching guys. Okay, guys, good morning Bye-bye. guys.